Gihinumdum sa lokal nga panggamhanan ang ika-15 katuig nga anibersaryo sa 2011 Matina Pangi flash flood, usa ka trahedya nga mikalas sa kinabuhi sa 30 ka mga individual, samtang usa pa ang nagpabiling wala makita. Gipangunahan ni City Councilor Jessica Cookie Bungguyan kauban sa CSWDO Head Julie Dayaday, mga opisyal sa barangay ug mga kabanay sa biktima ang seremonya sa paghinumdom. Gipanguluhan ni Reverend Father Emmanuel Bong Gonzaga ang pag-ampo nga gisundan sa paghalad og bulak ug pagdagkot og kandila mismo sa Matina Pangi Bridge isip paghinumdom sa mga kinabuhi nga nawala. Human sa seremonya sa Matina Pangi Bridge, usa ka mubo apan mahinungdanon nga programa ang gipahigayon. Di nagpadalasab sa iyang mensahe si Mayor Sebastian Baste Duterte nga gipaabot ni Konsehala Bungguyan. Let this commemoration solidify our commitment to further promote disaster preparedness, carry out our plans to nurture our environment, and build a more disaster-resilient community for years to come. Pipila sab ka mga kabanay ang nagpaabot sa ilang mga pasalamat sa lokal nga panggamhanan sa padayong paghatag og importansya sa mga kinabuhi nga nakalas tungod sa maong trahedya. Dili lalim pero kana man kay kamatuoran nga mga panghitabo nabubuton na tanan sa Ginoo. Muna salamat kayo kay kini nagpadayon tungod kay kinusa ni ka pagpahinumdom nato nga dili nato walaon, dili nato sila malimtan kay tungod sila nga atong mga hinigugma. Nagapasalamat ko anong programaha kay bisan pa man sa 15 katuig na nilabay nagpadayon gihapon ni daghang salamat damo na kay Mayor Duterte. Gipasiugdasab ni Dayaday nga ang trahedya sa Matina Pangi flash flood kinahanglan mahimong dakong leksyon sa tanang Dabawenyo aron mas mapalig-on ang kahibalo ug pagpangandam batok sa mga kalamidad. Matud pa niini, importante nga ampingan ang palibot alang sa umaabot nga henerasyon ug maminaw sa tanang pahimangno sa mga otoridad. Gidasig usab niini ang publiko nga motuman dayon sa evacuation order sa City Disaster Risk Reduction and Management Office aron malikayan ang pagkawala sa kinabuhi ug masiguro ang kaluwasan sa panahon sa mga emerhensiya. Mahimo nato ni sumdanan nga mag-igmata ug atong atimanon ang ato ang palibot para sa ato ang mga kabataan kay dili na pud nato gusto nga mahitabo pa to. So kinahanglan aware ta no kung asa preparado ta sa ato ang mga dapat himuon kung aduna may pagpahinumdom sa atong city disaster nga pagmiingon ga sila evacuate yun ta. Kahinumduman nga tungod sa kusog ug padayon nga pag-ulan sulod sa pipila ka oras, kalit ang pag-apaw sa Matina River nga misangpot sa grabing pagbaha sa Matina Pangi ug kasikbit nga barangay hinungdan sa maong trahedya. Potpot Maranyon, Madayaw, Davao.